everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Hangtod ang ako mga koleksyon ng mga plato ng buak. Kesa man ang hagis din ha manang. Helena na ba? Unsa? Mura. Mama, mabuto pa ba ng imong pistola? Oh, Shane. Nganong imo nagikuha sa akong butanganan ha? Kay armas, Ma'am Julia. Shane ang bina. Nayabag naman ka. Unya na, ma. Dili pa. Nga si Helena naman ang nanghagis dinhi. Manang? Tinuod ba manang? O gano'n ang hagis man si Helena? Sulti manang. Kung nganong nanghagis si Helena. Ay pangutan alang siya kung nganong nanghagis siya, ma'am. Hain siya. Naamantos gawas. Ay, ala, patay na gyud ni. Nganong wa magkamutando nga si Helena nang nanghagis, ha? Ay, naunsa ka man in town, Ma'am Shane. Oy, bisan unsa naman lang klasiha sa bakak ang imong isulti. Ha? Ay, pagbuot. Aguroy, mga kulukoy magyag utok ning inahanog anak. Oy, wa gabae. Nawato na lagi tingali na akong dili na ko mahimong magpaila ka Papa Leandro ngayong anak. Ang importante karon nga matiman ako siya o maprotektahan batok sa mga demonya. Nagtuon na siya nga lalaki ang iyang anak. O dili na ni daling usmon. Oh, Nganong nang hagis ka, Helena? ha? Wa man ko manghagis, ma'am. O mahimo ba, ma'am? Ang imong anak ang nanghagis o dili ako. Giyon sa manimos pagpadako si Shane? Ayaw ko question na bahin sa akong pagpadako ni Shane, ha? Kung natarong pa na nimo siya pagdisiplina, dili unta na siya magbisyo. Wa kay labot sa among kinabuhi o kung sa mi. Nagpasalamat sad ko. Mawa ko'y connection sa dugo ninyo, ma. Kay dili ko ganahang maparihas ninyo. Animal ka. Nganong namuak ka man sa plato sa kusina? O sa ko niya akong rason nga mamu ako. Ha? Namong duha ni Shane. Si Shane ang mas dunay rason nga manghagis karon. O ganong nakasulti ka na, ha? Pangutan ang imong anak kung unsi ang nasukan. Dili ko gusto ini. Dili ko gusto ini. Ala, sige. Lakla pa more. Hangtod masunog ng imong atay. Nga nung mahilabot ka man yun, ha? Ang tigwanga ka. Concerned citizen, ma'am. Wa kay labot manang kung nag-unsa ko. Aw, wa bitaw ko'y labot. Pero kung nasakit ka, si Sir Alejandro naman sa bang maluya, be, mag-uol, magkagasto ni mo. Hilom! Ngano ba mong mga bagong tubo karon oy? Wa man mo'y mga batasan. Aw, di ayon ang tanan. Ikaw ra, ngano wa man kay batasan, Inday? Ay! Oh, Shane! Nganong gilabay man nimo ang baso? Hapit na nung kumaigo, da? Nganong nang labay ka man og baso, ha? Shane! Maunay pagmatuod, ma'am, nga siya ang nanghagis ganina. Kay dunay problema si Ma'am Shane. Hoy! Shane! Maunay pagaingnon, ma'am, ang pagdisiplina sa anak, sugdan yun sa bata. Hilom diya manang! Ah, Shane! Shane! anak ka niya, oy. Helena, anong niya ka masagaw sa bahay? Dili pa ko ganahan makiglalis ni Ma'am Julia. May abot na din si Ma'am Julia? Oh.
Ug ako na sa magipasanginlan. Nga mao ang namuak sa mga butang sa kusina. Unsa? Nganong ingon anak man na sila kinaiya? Ingon may gidaan ang nakalitan sa kwarta. To ana, magpatay na turong inahanog anak. Nga naman, manang. Mito na dahil si Ma'am Julia nga si Shane ang nangagis. Mutuo na gyud to siya, oy. Kay hapit man siya maigo sa baso nga gilabay ni Shane. Nakainom naman sab ang kanahan. Kinahanglan makamatngon siya sa iyang sayop. Makamatngon pa ka na, nga bangag man na pirme. Sablay problema. Ang utok anak may kupos na tungod sa bisyo. Ay, lawas ray mitubo ana. Ang utok ana tinuod, may kupos na tungod sa bisyo. Naunsa ka? Ha? Nganong nanghagis ka? Sila na laging naghagis. Shane! Ikaw ang labay og baso. Hapit ko maigo. Ikaw ang gisapot og maayo karon. Busa sultihi ko kung nganong naingon ka ni ana. Kinsa may imong kontra? Si Papa! Unsa? O nganong nasuko ka man sa imong amahan? Tungod kay gisultihan ko niya nga. Nga doon ako igsuon. Unsa? No! Wa kay igsuon, Shane. Sato pa? Na magkaksi pa pa? Unsa yung gisulti nimo? Misulti siya nga. Doon ako igsuon. Kay may anak siya sa katabang nga si Celas. Katabang nga parehas ni mo. Misulti ang imong amahan ni ana, Shane. Oo. Katabang ka. O kauban mo na ng Celas nga inahan sa iyang usa ka anak. Nga nung imo man ang gilimod na ko, mama. Shane, pamati. Paminawa ko. Misulti ba ang imong amahan kung kinsa ang imong igsuon? Pero... dili ko ganan nga doon ako igsuon, ma. Dili ko ganan. Hilom na. Hilom na. Wa kay igsuon. Kana ang ibutang nimo sa imong huna-huna, Shane. Bugtong kang anak ni Alejandro Aldimel. Nakabati ka, ha? Dini ka lang. Huwag ayaw pagawas. Dili ko gusto igsuon. Dili ko! Magsulti ta, Alejandro. Bahin sa unsa, Julia. Unsa man kining gisulti sa imong anak? Nanghagis si Shane tungod sa imong gipanulti niya. Ang bahin ba sa akong sikreto? Kisultihan gyud di ay nimo siya nga. Oh, ako siyang gisultihan nga may igsuon siya. Alejandro, nganong imong kinigibuhat sa atong anak? Gipasakitan nimo siya. O nganong sakitan man siya. Sakit ba di ay kamatuoran nga doon na may anak ni Celis? O nga igsuon kini ni Shane? Dili na makaayo ni Shane. Wa kini niya madawat. Gipamuak ang mga butang sa kusina sa iyang kasuko. Tungod kay gipadako nimo siya nga hakog. Spoiled, pinatuyangan sa tanan, gipasagdan nga way disiplina, gitugutan sa tanang bisyo. Ayaw na lang kukugbasula ni Ana, Alejandro. Sa paghihapon nimo ang tanan, imong kabit si Celes. Kapila naman ako ni sulti nimo, og ako ning ibalik og sulti karon, Julia. Si Celes ang tag-iya sa akong kasing-kasing sa wa pa moabot si Vilma. Og hangtod karon, si Celes paghihapon ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Og sultihan talaga. Dili ko muhunong sa pagpangita sa akong anak kang Celes. Og unsay buhaton nimo kung makit-an nimo siya. Dad-on din he? Aron pasakitan og maayo si Shane? Lalaki ang akong anak. Ug maghuwang siya ni Shane. Busa, naglaom ko nga magkasinabot ra sila. Ha? Lalaki?
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.